So sige may adlaw kanyang tanan guys. Sa karon mag-unboxing tag lamisa gikan sa Mandaue po. Pag nipalit naman siya pag niyaging adlaw, so karon pa siya ni na deliver. So ato siyang ablihan og tanawan na to kung unsa iyang sulod. Actually guys, mo na akong unang unboxing ever man. So ato na siyang ablihan. Nya mo na sila guys. May atong unboxing. So, mauna siya guys, yung model gikan sa sa Mandaue po. Yun. Assembly instruction. Screw gameplay guys. So yan guys, so tapos na nating ma-symbol yung mga upuan. Ayan. So mauna na siya guys. In 1, 2, 3. So ayun guys, sakto ra kay among lamisa sa mambalay. Igor jud siya nasulod. Ni bagay ra sad ang color sa kuan diri sa mo. So kung nagustuhan niyo akong video, palikog thumbs up o subscribe na pod sa boss. O daghan kayong salamat kanyong tanan guys. O kita-kita tapon sa akong sunod na vlog.